Mga pangumusta sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Kuman karon sa akong mga kaubanan, kamaturang Roslyn Hearns o kamaturang Peter Quijano. Mayong sayong kamuntagon kanatong tanan. Hinay ug kumpas ang akong mga lakang, apan paspas ang pinitik sa akong dughan. Subay sa tungason nga dalan, paingon sa tumoy sa habog nga kabukiran. Ug sa ibabaw sa mahabog nga buntod, nasudong ko ang kaanindot sa kalibutan, nga kaniadto makita lang sa kalanggaman. Inubanan sa tamis nga pahiyom sa mga bituon, mipauli akong busog sa dakong paglaong. Mga higala, mayong buntag, Lokop, Luzon, Visayas ug Mindanao, sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa mabot ning atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Karaatan, Karkar, mayong buntag usab. And to all our friends, brothers, and sisters around the globe watching through live streaming broadcast, welcome once again on there's another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Maayong buntag Sugbo ug sa tibuok Pilipinas. Kaning atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Matawag sa numero 232-5196. 232-5196 alang sa reservation. O cellphone number 0905-697-4393. Unya ang mga activities nga atong gidala adunay corresponding nga pagtabang sa pagtambal sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Mao kini karon ang ato ang mga kalihukan nga dili lang dinhi sa ato ang rehiyon or dili lang diri sa Visayas, apil na ngadto sa tanang mga katawhan nga nagasunod sa divine healing transmission of the angels of the supreme light. Mo ni sa ato ang mga kaigsuunan, walay mga internet, dili sila maka-update sa ato ang mga activities ngadto sa site sa online internet connection. Kay daghan kaayo karon nga mga katawhan sa tibuok kalibutan nga nagapangandam pod sa mga kapanahonang moabot. Kay naaman pod na sa prinsipyo sa pagpangita sa kamatuuran. Pangitaon na tuog una ang gingharian sa kaitasan. Ang gingharian sa Dios ug ang tanang mga butang igapuno ra kanato. Unya ang pagtuludan nga ato karong gidala, pagtulunan sa actual gayod nga eksperyensya. Kay ako naman nga napasabot sa makadaghang higayon nga dili nato maamgo og dili sayon maamgo ang kamatuoran og wala ang tinuod nga kasinatian. Mao ning daghang mga challenge kining ato ang mga pagpadayag sa mga mensahe sa mga manulunda sa kahayag. Apan ako na pun nga gitataw og ipaagi man og kasulatan, daghan ang mga pagsaysay sa kasulatan nga tataw pud natong mapasabot og ipaagi man pud nato og College of Mystery. Daghan pud kayo ang mga pagtulunan sa College of Mystery nga ato gihapong mahatagan ug mas lawom pa nga pagpasabot. Kay kining ato ang pagtulunan karon mao kini final nga pagpadayag sa kamatuoran nga ang mga propesiya sa mga taga-spiritual dimension nga gisangon ngadto sa spiritual division nga mga magtutudlo karon ipahibalo na ngadto sa mga katawhan. Ipasabot na ngadto sa mga katawhan ug kinsa man kining mga katawhan nga mao'y makasabot niining maong pagtulunan. Kini pong mga katawhan nga andam na sa kapanahunan nga harveston na ang mga tao para itambog ngadto sa paraiso. Ato lang inang itambog sa paraiso kay doon naman siya itambog ngadto sa dagat-dagatang apoy, so sa kalayo, sa imperno, sa purgatorio. Muni nga, ug arita siya pagtuuhan nga relihiyon, mali siyang gayod ang tao, kay tiang mo ba'y dagat-dagatang apoy, imperno, purgatorio, limbo. Pero arita siya pagtulunan sa esoteric science, astral nga dimension ka na. Unya, ang tanan ning kalibutan nga ato akaron nasaksihan, ilusyon. Apan, sa unsa mang paagi nga ang ilusyon na tinuod man sa usa ka kinabuhi sa tao. O karay ato ang panaghisgot-hisgutan karon. Pero sa dili pa kita mo padayon atong paminawon si kamaturang Roslyn Hearns.
Mga kaigsuunan ug mga suking tigpaminaw, andama na ang inyong mga tubig kay pipila ka gutlo gikan karon magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Solom 172. For the sake sa mga patients sa Sancor Nature Healing in Abroad, following this Divine Healing Transmission of the angels on light ships, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Solom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Kamaturang Peter. Kining atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinakamaayo ug pinaka-epektibong hilot sa Subo. Matawag lang sa numero 232-5196. 232-5196 alang sa reservation. Og mahimong mo text sa atong cellphone number 0905-697-4393. Unya, ningon ako nga ang mga mensahe nining mga manulunda pagpasabot sa tinuod nga kamatuoran. Unya, arita sa pagtuluuhan, nagatuo nga ang mga tinago kinahanglang magapabilin nga tinago. So, unsa may linugdangan nini karong mga pagtulunan sa mga manulunda nga ato karong gipadayag ngadto sa mga katawhan. Kay gisugo man ako nga itudlo ang paagi sa pagpakigduol ngadto sa tag-as nga koneksyon sa mga manulunda. Mao ni nga ang ako ang mga gimbuhaton para sa ako dili pod kini siya madali nga makaingon ko nga dunay kagaan ang akong mga gimbuhaton. Kay ang mga tao ug wala pa mahinog sa insakto gayod nga kahimuan sa pang-espirituhanong mga butang. So dili gayod magadawat sa igitudlo sa espiritu kay alang kaniya kini mga binuang lamang. Kay kining mga butanga nagakinahanglan man gayod og espirituhanong paagi sa pagtuki. Apan unsa may gisulti diha sa kasulatan ug ari kita magasugod daan sa kasulatan. Aduna may pagtulunan ang College of Mystery nga ang mga pagtulunang mga tinago dili gyud siya igahatag ngadto sa mga iro og sa mga baboy. Apan diri sa ato ang basahon sa kasulatan. Kay moabot man gayod ang panahon nga igapadayag ang mga gitago. Mo nang giingon sa Mateo 10:26, ayaw kamo pagkahadlok kanila. Kay walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Sa 27, ang gipamulong ko kaninyo sa ngit-ngit. Isulti ninyo kinis sa hayag o ang inyohang nadungog nga gihunghong kaninyo. Imantala ninyo kini diha sa inyohang mga atop. Ang pagtulunan sa mga butang nga mga tinago. Muna dunay pagtulunan nga ang dunay dalunggan kinahanglan gayong magapatalinghog. Maupod kanay gisaysay sa Mateo 11:15 nga katong mga may dalunggan kinahanglan gayod nga magpatalinghog. Unya atong balikon sa 2:17 pinadayag ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Kay ang magmadaugon paghatagan ug mana nga tinaguan ug usa ka gamay nga bato nga puti nga gisulatan sa bag-ong pangalan nga dili mabasa gawas kaniya nga mao'y nagadawat niini. So unsa man kining gitawag og bahandi nga tinaguan ug usa ka gamay nga bato nga puti. So tinaguan may gisulti. So maisip ba nato kini nga usa ka butang bahandi nga makita ug madayag pinaagi sa usa ka butang? Mao ni siya ang espirituhanong salabutan gikinahanglan na pod aron sa pagkuha sa insaktong pagsabot niining maong bersikulo. Ang bahandi nga tinaguan mao ang kinaadman ug ang bato nga puti mao ang libro sa kinabuhi. So nagapasabot asa man kining libro sa kinabuhi sa usa ka tawo. Naa kana sa salabutan sa usa ka tawo.
Mao kining ato ang pagtulunan akong gisaysay, gipasabot ngadto sa mga katawhan nga ang basic sinugdanan sa pagtuon mao ang ato ang pagkat-on sa kasaysayan. Ug ang ato ang kasaysayan, ato ang maaninaw ug unsa ba kini katinuod. So gikinahanglan na pod ang pagkaigmat, awareness. Ining awareness nagagikan sa atong espirituhanong salabutan. Ug wala ang atong espirituhanong salabutan, tawhanong pamatyag ang magpaswabi sa ato ang galamhan. So dili kita makamatngon og unsay tinuod ug unsay dili tinuod. Mao ni karong mga pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag nagahatag og dako nga agianan para sa tinuod nga pagkaamgo sa kamatuoran. O naghatag og dako kaayong tabang sa mga katawhan nga mopasilong sa landong sa labing taas. Pinaagi sa Divine Healing Transmission. Mao bitaw ning ako nang nahisgutan pod kagahapon atong miaging usang adlaw nga og gusto kang magpalig-on sa imuhang lawas, ato ang pukanon ang ato ang tawhanong mga kahuyang. So unsa mang paagi ang pagbalig-on sa lawas, dunay duha ka paagi atong ipaambit, atong i-share ngadto sa ato ang mga kaigsuonan. Nga ang unang pagpalig-on sa lawas nato, ato ang diskubrihon ang ato ang kusog sa muscle. Mao na siya nga ang kusog nato sa muscle, developon nato ang atong muscle. Ug ang mas kusog nga taas ug katakos nagagikan sa atong mga bukog. So unsaon man nato pag-develop, pagpukaw kining mga kusog nga naa sa atong lawas. So again, adto na pud kita bagatuon sa mga ensayo nga gitudlo sa Art of Life 172. Morning daghang mga kaigsuonan nato nga naga-practice sila og pagpanambal ginamit ang ilang pagtuo. So ang pagtuo is a form of energy. Mao ning gitawag og faith healing. So makaayo pud gyud ni siya kay daghan mang mga tawo nga naka-benefit ni ining faith healing. Labi na giubanan og pagpangalyupo ngadto sa kahitasan kay do na may corresponding nga mga spirit guide nga motubag sa mga paghangyo sa mga tawo nga adunay pagtuo. Nagakumbayan kini sa gahom nga anaa sa lawas. Mao gitawag og vested energy of the human body. Manipulated, gipaandar sa gahom sa huna-huna nga nagigikan sa usa ka salabutan sa usa ka tawo, the mind. Apan dili sayon ang pagtulunan sa pagpanambal, bisan pas mga pamaagi sa pagpanambal pinaagi sa faith healing. Kay ang pagpanambal, ang prinsipyo sa klaseng pagpanambal nga energy healing or faith healing or magnetic healing, maura man kanay ipasabot niya, faith healing, magnetic healing, gagamit og enerhiya sa lawas sa tao. Ug ang iyahang gitambalan pod adunay enerhiya. Mao na ang kasagaran sa mga mananambal nga wala masayod, walay dipensya. So matakdan pod sila sa mga sakit sa mga tao nga ilang gitambalan, labi na ang ilahang mga gitambalan biktima gayod sa mga negative psychic attack. So unsa man kining negative psychic attack? So daghang dili magadawat ani sa pagkakaron, pero ang mga scientist ani karon sa kalibutan nagatuo or nakahibalo unsay manipulation of energies in whatever means sa bisan unsang paagi. Ang unsay mga rason nga ang mga butang nilihok, ang mga butang nahitabo, ang mga butang namugna. So, ang kining negative psychic attack, enerhiya, ug ang tao magatambal sa mga tao nga biktima og negative psychic attack, ang posibilidad pod nga masumbalik siya sa daotang enerhiya, sa siya na pod nooy masakit. So, unsay buhaton, nagkinahanglan na pod og pagtulunan. So, unsang pagtulunan? Mao ang shielding, ang pagtulunan sa pagdepensa sa kinabuhi aron dili mataptan, maigo og mga daotang enerhiya. Kining atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinakamaayo ug pinaka-epektibong hilot sa Subo. Matawag lang sa numero 232-5196. 232-5196 alang sa reservation. Og mahimong mo text sa atong cellphone number 0905-697-4393. So, ang tubag, ensayo lang gyapon
Art of Life 172. Maoning akong gisulti nga by nature itself is God's very own physician. Kining kinaiyahan mao kini doktor sa Dios nga makatubag sa tanang panginahanglan sa tao ug diskubrihon lang gayod sa usa ka tao ang gahom sa kinaiyahan. So unsaon man nato pagdiskubre? Asam nan magsugod ang point or ang sinugdanan sa ato ang pagdiskubre. Ato lang gyapon ni siyang ipaambit nga magsugod ang sinugdanan sa atong pagdiskubre diha gayod sa atong pagkaamgo sa pinakatinuod natong koneksyon ngadto sa kinaiyahan, ngadto sa mga kinabuhi nga anaas sa kinaiyahan, ngadto sa kinabuhi nga maoy magbubuhat sa mga kinaiyahan. So dunay mga civilization ang kinabuhi. Civilization sa mga tao nga nagatuon unsay kinaiyahan ug civilization sa mga kinabuhi nga naggabuhat og mga kinaiyahan. Mao ni nga ang ato ang pagtulunan pagpaabli sa espirituhanong salabutan nga kita makaamgo sa tinuod nga kamatuoran. Ug ang mensahe nining mga manulunda sa kahayag ilang gitataw nga ri kanako nga ipaabot lang ngadto sa mga katawhan ang katuyuan nining ato akarong mga kalihukan nga mao ang pagpahibalo sa mga katawhan ilabi na sa mga magtutudlo, mga master sa pagtulunan nga itudlo na nila ang tinuod nga kamatuoran sa mga katawhan ug aron ang mga katawhan mahibalo sa tinuod nga magtutudlo nga mao ang kahitasan pinaagi pod sa mga manulunda sa kahayag. Mao nang pangitaan ninyo ang inyuhang tinuod nga magtutudlo, dili gani ako. Magaingon ang mga tao, nagasulti ako ning akong mga pagpamulong kay nangita daw ako og mga estudyante. Dili man ko magtutudlo sa mga katawhan ninyo nga mao'y subject nining ako akarong pagpasabot. Kay duna may mga magtutudlo nga akong gipangita aron isangon kini sa mga manulunda kining pagtulunan karon sa pagpadayag sa mga manulunda sa supremong kahayag pinaagi sa pagtulunan of Art of Life 172. So unsay akong pangsyon? Ahinti ra gani ko diay aning akong kahimuan. Pero sa tinuod nga kamatuoran, sa supremong pinakataas nga kahayag, istudyuhin ninyo ang inyuhang prinsipyo sa pang-espiritual nga kamatuoran. Tun-in ninyog maayo unsay gisaysay sa kasulatan nga paagi sa pagtuon nga dunay pagkaamgo nga kita aduna lamay usa ka magtutudlo ug unsaon man nato pag ila ang maong magtutudlo. Kining atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinakamaayo ug pinakaepektibong hilot sa Subo. Matawag lang sa numero 232-5196. 232-5196 alang sa reservation. Og mahimong mo text sa atong cellphone number 0905-697-4393. Mao nang ang mga tao ug biyaan sa tinuod nga koneksyon sa spiritual nga dimension dili gayod makaila og tinuod nga Dios. Mao nang ang mga katawhan dili gid mabiyaan sa tinuod nga Dios kay og biyaan sa tinuod nga Dios. Ang mga katawhan dili gayod makatultol sa tinuod nga agianan. Mao nang masayon pa sa usa ka kamilyo ang pagsulod sa baba sa dagom kaysa usa ka tawo nga puno sa kahibalo, kaysa usa ka tawo nga puno sa katakos, kaysa usa ka tawo nga pulo sa bahandi sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit. Sa gingharian sa tinuod nga Dios kay gani ang kasulatan wala man magaklaro og unsang klase nga langit nga gipuy-an sa Dios ug unsang kinaiyahan ang tinuod nga Dios sa iyahang pagka-Dios. O nganong gisaysay man lang sa mga manunulat sa kasulat nga ang Ginoo nga imong Dios mao ang kalayo nga nagaut-ot. Kining atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinakamaayo ug pinakaepektibong hilot sa Subo. Matawag lang sa numero 232-5196. 232-5196 alang sa reservation. Og mahimong mo text sa atong cellphone number 0905-697-4393. So unsaon man day pagkaluwas sa mga katawhan nga nagapangandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo Hesus, nagapangandoy nga maluwas ug ang uban nagapamatuod na sila mga pinili og naluwas na
nga wala man gani kita masayod ug unsay tinuod nga kinaiyahan sa Dios ug unsay tinuod nga kasuguan sa Dios. Dili gayud sila magadawat ug unsay tinuod. Mao nang ang ilhalang mahimo. Mao ra gayud ang kanunay nga pag-criticize sa ato ang pagpadayag. Apan ang ato ang invitation para sa tanan. Ato ang gihatagan og kahigayunan ang atong mga kaigsuonan nga gustong mo priba nga kining ato ang gisulti dili tinuod. Pinagi pod sa actual nga pag-adto sa atong site para mag-observe sa atong gitawag og actual lightship contacts and connection. Kay dili man sad mahimo nga magahukom kita sa usa ka butang nga wala ta makakita. Unya dili pud mahimo nga ako ilahang batikuson pag-ayaw kay ako ahinti manining mga manulunda sa kahayag o nagapasabot nga instrumento lang sa maong kasuguan nga ipaabot ang usa ka mayong pagtulunan nga makatabang sa usa ka tawo nga gustong maluwas. Kay ang kamatuoran mo'y maghatag og kagawasan. So unsa may kagawasan nga ato karong gipangandoy sa kinabuhi nga kita maluwas sa kinabuhi, maluwas sa tanang mga kalisod. Nga kining atong kalibutan karon hilabihan na kadangog og padulong pagayod sa pagkadangog, padulong sa mga daghang mga kasakitan. Tan-awa ninyo mayong pagtulunan nga gitudlo sa kasulatan nga nagaingon, anak pagmaalamon. So, ang kanang kaalam ginaadman mabasa sa Proverbs 27:11. So, gawas sa pagkamasinugtanon, pagkamapuanguron og nahibalo mo sa power case sa mga taong malimbungon o sa mga espirituhanong mga malimbungon o sa mga pagtulunan sa mga yawa, unsa may pinakadali nga magamit nga power case sa pagpasunod sa mga tao. So, ang pag-build up sa mga tao nga mahimong masinugtanon, mahadlokon, mapuanguron, pero wala ang kinaadman. Nga mauna ang Dios nagasulti sa kasulatan, nga natala sa kasulatan nga ang kinahanglan ang usa ka tawo magmaalamon gayon. Mao kini karong pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag, nagahatag og pagpaamgo, nagahatag og agianan nga mapasayon ang pagkaamgo aron makita ang tinuod nga lintunganay sa mga pagtulunan ug aron pod maamgo ang tinuod nga kaluwasan ug diha sa pagkaamgo makab-ot ang tinuod nga kaluwasan. O karon niabot ang atong oras nga kita managhiusa pag-usab ngadto sa pinakataas nga gahom sa kahitasan ug ako na pong sangpiton ang gahom ni Ginoong Kristo Hesus uban sa iyahang mga gamhanang mga manulunda nga nagadilaab sa tumang kahayag. Aron tambalan ang tanang mga tao nga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon. Karon magsugod ang ato ang Divine Healing Transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa duga o ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitas. Sa ngalan sa gahom sa kahitas. Ang tanang mga tao nga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon makadawat og Divine Healing Connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa inyong kasing-kasing o sa labutan, makadawat o divine healing sa kahitas. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas, mamaayo, ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi, mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian, mamaayo, ang tanang mga may problema sa kinabuhi, mahatagan o kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon, mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag o kahasol sa lawas o kalag sa tao, mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imuhang kasing-kasing, mamaayo. O karon ako sa mga panalanginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig, mahimo kining tambal, nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig.
ang inyuhang tubig karon, panalaginan sa gahom sa katasan. Aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa katasan, ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyuhang tubig makaayo na. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of the Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of the Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. Og daghang salamat sa gahom sa kaitasan. Ug sa atong mga panamilit. Sa ngalan sa atong technician, Engineer Chris Remondi o Engineer Marciano Lapas sa transmitter site. Kinilang si kamatuorang Peter Quijano. Ug daghang salamat. Ang atong schedule sa Divine Healing unyang umaabot nga Domingo dito sa atong healing site sa Karatan, Karkar, magsugod sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Ug kini si kamatuorang Roslyn Hearns, maayong buntag ug maayong pagpanikay-sikay. O kini si Piram Shalom 172, mayong buntag.